ug mosanong sa gisulti kanamo ni Jesus. Siya nga mipas-an sa among mga kasakit ug mibati sa among kasubo aron kami dalhon pinaagi sa krus ngadto sa pagkalipay sa pagkadabanhaw. Nagadangop kami ubos sa imong panalipod o bala ang inahan sa Dios. Ayaw ibaliwala ang among mga pangaliyupo, kami nga karon gisulayan ug luwasa kami sa matag katalagman o mahimayaon og bulahang birhen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kapuyan, kapuanan kayang Diyos makiguban. Inihan kita sa Senyora del Triunfo, paraan sa dagang mga tao. Sa Senyora del Triunfo, salamat sa natusan ng katuwigan. Sa Senyora del Triunfo, salamat sa natusan ng katuwigan. Santa, nagkatuwigan, nagamaruting balang ng panahon. Tunduanan sa di kapuyan, pagpuanan kayang Diyos makikuban. Inihan ko na sa Senyora del Triunfo, manaaran sa dagang mga tao. Sa Senyora del Triunfo, salamat sa natusan ng katuwigan. Sa Senyora del Triunfo, salamat sa natusan ng katuwigan. Sa natusan ng katuwigan, nagamaruting balang ng panahon. Tulungan sa gikapuyan, kapuanan kayang Diyos makiguban. Inihabutan sa Senyora del Triunfo, paraaran sa dagang mga tao. Sa Senyora del Triunfo, salamat sa katusan na katuigan. Sa Senyora del Triunfo, salamat sa katusan na katuigan. Sa katusan na katuigan, nagamaruting balang ng panahon. Tungguanan sa di kapuyan, tagpuanan kayang Diyos makiguban. Iniang buta sa Senyora del Triunfo, manaaran sa dagang mga tao. Sa Senyora del Triunfo, salamat sa katusan ng katuigan. Sa Senyora del Triunfo, salamat sa katusan ng katuigan. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Manaw sa kanimo. Naalang pagsauna ang damo gangayan sa na kita sa atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa una-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala.
Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Glory be to the Father, glory be to the Son, glory be to the Spirit, all glory to our God. We praise you, we bless you, we give you thanks. We praise you for your glory. We praise you, we bless you, we worship you. Oh Lord our God. Glory be to the Father, glory be to the Son, glory be to the Spirit, all glory to our God. Lord Jesus Christ, only Son of God, you are one with the Father, receive our praise. Glory be to the Father, glory be to the Son, glory be to the Spirit, all glory to our God. You alone are the Holy One, you alone are the Lord, with the Holy Spirit, in the glory of God. Glory be to the Father, glory be to the Son, glory be to the Spirit, all glory to our God. All glory to our God. Mag-ampo kita. O Ginoong Jesus, imong gipili nga takos nimong puloy-anan ang ulay nga tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Naghanyo kami nga gumikan sa iyang panalipod, naglipay kami na masalmot sa iyang pangilin. Kinayang gipangayo pinagi sa mga Ginoong Jesucristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
ang pagbasa gikan sa basahon ni Nehemias. Sa pag-abot sa ikapitong bulan, ang katawhan sa Israel didto na sa ilang tagsa-tagsa kalungsod. Sa unang adlaw ni anang bulana, nakatigom silang tanan didto sa Jerusalem. Sa plaza sulod sa ganghaan, naginganlag ganghaan sa tubig. Giingnan nila si Esdras, ang pari ug batid sa balaod, sa pagdala sa basahon sa balaod, nagihatag sa Ginoo ngadto sa Israel pinaagi kang Moises. Busa, gidala ni Esdras ang basahon at tubangan sa katawhan nga nagkatigom mga lalaki, mga babae ug mga kabataan nga may igo ng panabot. Ug gibasa niya kini diha sa ilang atubangan didto sa plaza ug namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang niining katuyuan ug tupad kaniya nagtindog si Matatyas, si Simaya, si Ananias, si Orias, si Hilkias ug si Maaseyas diha sa iyang tuo. Ug dapit sa iyang wala diha si Pedaeas, si Misael, si Melkias, si Hasum, si Hasbadana, si Zacarias ug si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at tubangan sa tanang tao, ug sa pag-abli niya ni ini nanindog ang tanan. Ug gidaig ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios ug ang katawhan mitubag. Amen, amen. Pinataas ang ilang mga kamot o giduko nila ang ilang ulo. O gisimba nila ang Ginoo uban sa dakong pagtahod. Nitabang pagpasabot sa katawhan bahin sa balaod sila si Josue, si Bani, si Serebias, si Hamin, si Akub, si Sabetay, si Odeas, si Maaseyas, si Kelita, si Azarias, si Hosabet, si Hanan, si Falaya, sila mga Levita. Gihimo nila kini samtang ang mga tao nagpabilin sa ilang gibarugan. Nihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios ug gipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. Naghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias na maoy gobernador ug si Esdras ang pari ug batid sa balaod ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tao niingon. Balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni maghilak. Unya niingon siya kanila, padayon sa inyong batasan, kan-an ninyo ang lamiang pagkaon, ug imna ninyo ang tamis nga bino, ug padad-in ninyo jutay bahin, kadtong walay makaon, kay balaan kining adlaw alang sa Ginoo. Ayaw kamog kaguol, kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo mao'y inyong kalig-on. Busa, gipahilom sa mga Levita ang tao, ang tanang tao, sila niingon. Hilom kamo kay balaan kining adlaw, ayaw kamo pagsubo. Ug ang tanang mga tao nangaon ug nanginom ug gibahinan nila ang walay pagkaon. Nagmaya sila kay nasabot manila ang mga pulong nga gisulti kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga sugo
kasing-kasing. mga sugo sa Ginoo, Nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagakalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaagman sa tawo nga hayana. mga sugo sa Ginoo, Nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. ang mga sugo sa Ginoo, Nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahanturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo nga tuod, silang tanan mataron. ang mga sugo sa Ginoo, Nagahatag og kalipay sa kasing-kasing. labaw sila kabililhon kaysa bulawan, kaysa usa ka pudyot sa labing ulay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal o dugos nga gikan sa kabaw. Ang mga sugo sa Ginoo, nagabarog sa kalipay sa kasing-kasing. Sing
santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Yaon ikaw, O Ginoo. Humani ini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa pagsatag sa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Ningon siya kanila, ang anuhang daghan apan ditay ra ang mga manginani. Basta pagampo kamo sa tag-iya sa anihon nga magpadala siya dugang pangmamunuo nga buani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga mga sana sa nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghinanap kay bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot ug ninyo pag-ingon ang panagdait na ania ning balaya. Kung didto may nagpuyo nga may gugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo na itong balaya o kaon o ginon sa ilang idamit kaninyo, kaya ang mga nanunuo ang ay gayod na suhulan. Ayaw pagbalin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung wadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton ngadtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto na hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kung wadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingon ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan tinan-i nga hapit na naghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo na sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo, palihog maglingkod ug atong paminawon ang humilian. Maayong hapon sa tanan. Mga igsuon, karon magid ang sugod sa atong pangiling sa mga payag. Nga, gamay-gamay ra gyud ta ani. Kay gi-extend man ang GCQ. Sa Ebanghelyo sa Jesus nagpadala sa kapituan ug 2:72 ka mga tinud-an niya. Nindot kayo ang pagpadala ni Jesus tungod kay dumi mga pahinangno. But one thing nga ilang gidala, nga ilang ihatag ngadto sa mga tao or i-offer sa mga tao is peace. Pakigdait kung kalinaw. Nga naman nga maunay ang dala o gipadala ni Jesus nga ihatag ngadto sa mga tao isip panalangin. Nakatutan-an ang background sa pulong nga pakigdait. Kung sa ato nga pinulungan, panagdait or pakigdait sa Cebuano, kapayapaan sa Tagalog, sa English kay peace, pax sa Latin, paz sa Spanish. Pero, ang kahulugan ini, there is that absence of conflict or absence of war. Pero ang nindot kaayo nga tulong nga gigamit sa mga Hebreo is shalom. Shalom, mas laon ug dunay halapad nga kahulugan. Ang shalom alang sa mga Hudayo nagpasabot completeness, nagpasabot perfection, a condition in which nothing is lacking. Kung kana nga definition ang atong tan-awon sa atong kinabuhi, ang pangutana, if peace is a condition in which nothing is lacking, kaingon tag dili ta nanginangan. Ano man?
daghan pagkaayog kuwang sa atong kinabuhi. Bisag puwerte ng punua, kuwang ra gihapon. Ug dinhi atong makita mga igsuon. Matod pa diha sa basahon sa mga maghukom sa Judges 6:24, it is God's gift for His people. Ang kalinaw, ang panagdait, shalom is a gift from God for His people. Now, ang pangutana, those who have received God's peace are people of peace of mind. Mga tao ko no, nga dunay peace of mind. How? Atong tanan. And what are the things that we should let go and we should possess? Kung kita mga tao who have peace of mind. Una, peaceful minds do not have suspicion. Walay pagduda. Walay pagduda sa Diyos. Walay pagduda sa isig katao. O walay resentment. Andot sa itong kinabuhi ka, daghan ang pagduda, ilabi na karon kay COVID. Muna nga murag protective ang atong anang response or reaction kay basing itanaw nino basta kay gisipon wa baka ni COVID ning tawhana. So muna nga magduda ta. Daghan pod sa atong kinabuhi, doon natay mga resentments. Nursing a grudge was a major factor of unhappiness. Kana dito magbutang ta o magtanog ta o kanang mga pagbasol, mga kayugot o kasuko sa itong kasing-kasing. Tanaw ganit ng tao nga dunay mga pagbasol sa kinabuhi, bigid malipayon. Nga, dili lang ingon nga dili malipayon. Tungod kay dili malipayon, ang makita pagyud sa uban, ang makita niya sa uban, puro maot. Nang atong makita ba, ang tao nga dunay peace of mind. Kadtong mga tao, nga walay pagduda, o walay resentment. Sa ato pa di ay, bisan mga lagad ni ini, o bisan mga nangalagad, daghag resentments o suspicion, walay peace of mind. Tungod kay walay peace of mind, ang pangalagad, dili tiunay o tinuod. Ikaduha, peaceful minds do not live in the past. Dili na angay magpuyo sa kagahapon. Ilabi na kadtong maot nga kagahapon. Lingon sila nga, ang di ko na matanaw balik sa kanang iyang gigikanan, walang paroroonan. Ang punto dinhi, do not try kagahapon tanan. But the question is, nitubo ba ta? Pinaagi nga anan atong kagahapon or wala. Kamang mga idaran, sa inyong mahinumduman, doon na pa ba mga mga sentiments sa inyong mga ginikanan nga nanganapay na? Or wala na? Ang mga batanon, doon na ba'y sentiments sa inyong mga ginikanan nga nahitabo, hinlabay na? Di niya itong makita ng igsuon. Dili kinahanglan magpuyo sa kagahapon, kundi atong kuwaan ang kagahapon, aron kuwaan atong pagtulunan, aron mutubo ta sa karon. Ang mga tao nga wala mutubo, tungod kay sigig handong ragihapon sa kagahapon, ug wala makakita sa pagtulunan nga gidala sa kagahapon kaniya. An unwholesome preoccupation with all mistakes and failures lead to depression. May mga tao na na-depress na, gamay rang problema na-depress tungod kay sigig handom
niadtong maot nga kagahapon ug wa gihapon nakatubo. Doon ay nindot nga analogy ni ini ba? Di ba ang abono, labi na kanabitong kanang gikan sa yuta, gitawag na nag-humus. Yuta. Baho, naot, pero nakapatambok. Ang suwig, sa itong kasinatian nga naot, dili nindot, pait, pero unta makapatubo sa atong panghuna-una, atong pagtuo, atong paglaom, ug paghigugma. Ikatulo, peaceful minds are not wasting time and energy fighting conditions we cannot change. Cooperate with life and God, and instead of trying to run away from it. Kana bitong doon ay mga kondisyon, nakakita ko ka ng picture, samtang nag-surf ko sa Facebook. Ang pikas picture, ninantong katong ang nanangutana na, who want change? Ang isa tanan, ang tao. Pagkasunod niya pangutana, who want to change? Kung kinsay gustong mag-usab, gusto tagkausaban, nag-isa tanan. Pero kinsay gustong mausab, walay ni isa. Nga naman, gusto ta og kausaban sa talibot, pero wa gani mausab ang atong batasan, ang atong karakter, atong mindset ug panghuna-huna. That is why ang mga tao na wala nakatubo dinang dapita, sige rag ingon, lisuras kinabuhi, oy, kapoy kayong kinabuhi. Ako nabitaw ng gisulti, kanabitaw mga tao na nagsigig ingon nga, lisod kay kinabuhi, Father. Ano mga kaslinan interviewon, pila may gusto ninyong anak, usa duhara, Father. Ano naman, lisod kay kinabuhi, Father, oy, ini pangutana, pila kabuk mo magsuon, 7, Father. Ikaw, babae, pila mo kabuk, 5, Father. Dayon, naglisod mo. Lisod, Father. Sukad sa inyong pagkamatngon o buot, naglisod mo. Wa, gyapon mo maanad. Wa mo maanad. Ingon sila, practice makes perfect. We practice sa kalistanan. Pero nga nang sige pa magreklamong lisod ang kinabuhi. Actually, dili man ang sitwasyon. Ang atong karakter mo ilisod. Ikaupat, peaceful minds never indulge in self-pity when life hands you a raw deal. Accept the fact that nobody gets through life without some sorrow and misfortune. It is a test how loving you become in life. Nangitang sa kinabuhi nato ba? Nanagi mga tao nga kanang makasugat bitaw nga nag-self-pity. Ako naman gininggiin. Kana bitaw mga tao nga siguro gyapon reklamo sa sitwasyon sa kinabuhi nga isod og kabus nga wa gani kapasalamat sa Ginoo. Dili man na kabus, dili ubos, nakaminos sa gihatag sa Dios nga grasya. Atong tan-awon ba? Ang ngayon bagid tanan kita mahimong dato o mahayahay o dili? Dili man siguro kinahanglan tanan ta nga mahayahay ta o mahimong dato. Kay kung walay kabos ng mga tao, kinsa na lang kahay mo silihid dinis kuta, no? Kinsa na lang kahay mag-drive o motor? Kinsa na lang kahay mahimong driver sa mga datong dunay sakyanan? Sa ato pa, every situation in our lives, dunay rason. Ang atong tahas, kaplagon ang rason. Dili kay magsigig yaw-yaw. Ngayon mga kabus nga wala magumi ka eskwela sa una, Father.
Actually, kanang mga wala pa eskwela, it's your choice. It's your choice. Education is not just a right. It is privilege. Kaya kung right, pwede naman i-waive. Patan, mingon sila nga, ang edukasyon ay karapatan ng bawat tao. Kung naatay right, pwede man mo i-waive na dili ka miskwila or miskwila ka. Pero ganyan kag pribilehiyo ang edukasyon, kung mulabay na, kung dili nimo i-grab ang pribilehiyo, nabiyaan juga. Sa ato pa, dili kaya ta mo assert sa atong right. Kaya ang tanan sa kinabuhi, dili ra ba gyud right? Tanawa ha? At atong tanawon sa ginagmayng paagi. Panalitan, ikaw tiguang na, nagkango na, gusto kang magbinyo, mingon ka, it is my right na magbinyo. Ang pangutana, ang ngayon pa. Pag-sure, oy. And that is the point. Simple as that. Usay kung ma-assert ka sa itong right, dili diya. Angay nato hinumduman, ang daghan nato pribilehiyo, dili right. Nya sa right pagyud kay mingon pagyud tang ang tanang tao kay dunay equal rights. Well and good. Generally, it is good. Pero kung mingon ka nga ang tanang tao dunay equal rights, na magtigi di ata diha. Kung ang tao nga tiguang na o batan-on parihag rights. Parihag rights ha? Inig sakay sa bus. Bahalag magtindog ng tiguang, pariharatag rights. Di ba? Nasabtan ninyo? That is the point. Dili pwede nga equal ang rights. Our right is depending on our situation. Pero ang pribilehiyo, bisan unsang kanang status kinabuhi, dunay pribilehiyo. Maunay gitawag og grasya. Maunay gitawag og panalangin. Kung atong makita lang unta ang panalangin o grasya sa atong kinabuhi, then we will have peaceful minds. Tanaw ninyo, gustong magdato, pag nadato na, di nakatulog. Nga naman, ba nakaginansya, baka ito akong tindahan, ay akong negosyo. Pero ang mga pobre, bisan pag pobre, makakaon lang katulusok sa kadlaw, inikagabi, tulog. Wala pa'y kural ang balay. Buslog pa. Ang mga dato, aircon pa. May naglimbag-limbag yapon. See? Sa ato pa, diya na ito makita, di ay peaceful ang atong una-una o kasing-kasing. Ikalima, do not expect too much of yourself. Self-centered people or egotistical people are unhappy. Kadtong mga tao na self-centered, wa gyud nay kalipay. Nga naman, basta gani, maingon na gani ka, this is my contribution to the community, and you start to boast about it. Maingon na kang self-centered. Sa ato pa, ang mga nangalagad, pwede man nga silent lang ang imong pagpangalagad. Wala pa'y istorya. Mas gaan sa feeling na makatabang kang wa mailhi. Mas gaan ang imong kasing-kasing ug una-una kay kung motabang bitaw ka nya mapapicture ka sa sunod anak hindi nakaganan mo tabang uway picture. Tinuod. Pero ang punto, dapat sa atong pagtabang gikan sa kasing-kasing dili gikan sa gula. No, unsaon man nato paghatag og pakigdait sa uban kung kita mismo walay pakigdait sa sulod. Ang punto ni Jesus, ang iyang mga tinun-an nakakita sa sitwasyon sa panginahanglan sa pakigdait,
not only absence of war, but completeness and perfection. Pinaagi og diha sa yano nga pagpadala. Sa unsang pagi, ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag sungkod, ayaw mo pagdalag sandalyas. Unsa ipunto ni Jesus? Dili mo mupundo niya ng estado sa kinabuhi nga ginadayeg mo, gipakaon mo. Sa ato padiay mga igsuon, si Jesus nagdasig kanato kanunay. Ang ato untang pagpangalagad, bunga sa atong pakigdait nga naas kasing-kasing. Tungod kay nahibaw ta nga ang Dios kanunay nagtabang kanato. Life in and with God makes us complete. If we want to make our lives miserable, then follow yourself. Kung gusto tayo nga atong kinabuhi na imong miserable, sunda ang imong kaugalingong panghuna-una. Pero kung gusto ka nga ang imong kinabuhi mahimong mabungahon, atong subon si Jesus. Ato kining pamalandungan, ibutang sa kasing-kasing, puyan o paambitan. Malandog palihog. Ang dakong gugma ni San Jeronimo kanino Dios mo nagtukmod kaniya sa pagtahan sa iyang kinabuhi alang sa paghubad sa mga balaang kasulatan ngadto sa nagkalain-laing pinulungan. Diha sa masaligong kasing-kasing kami modangop kanino sa pag-ingon, kaluy-i kami Ginoo. Na ang atong Santo Papa Francisco, mga kaobispuhan, kaparian ug mga relihiyoso, kanunay magpuyo, pinasubay diha sa mga hiyas sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang atong mga LGUs, ang ilang mga programa o proyekto diha sa matag lungsod, mahisubay unta sa mga buhat sa kaluoy sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang mga kajiiskihan, mahigugma sa balaang kasulatan, dili lamang sa panahon sa mga GSK prayer meetings, apan sa matag adlaw sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang mga misa-misnon, mabulig sa pagsuporta sa gipahigayon nga sugong alang sa healthcare sa atong mga kaparian, pinaagi sa pagpaambit sa mga grasya nga atong nadawat gikan sa Dios nga maluluyon ug manggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sa mga kalag sa mga batid sa balaang kasulatan, mahinagbo na unta nila ang Ginoo nga ilang nailhan diha sa mga pahina sa balaang kasulatan. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Ibubuo kanino Ginoo igong grasya aron nilong mga napagigugma kanino. Ilabi na sila mga balaang tulong, ang mga tulong na nagahatag kanamo sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo ang tulong na nahimong tao. Amen. Palihog man lingkod ug atong iandam ang mga gasa. Lord, we bring to you the bread of life we offer to you. Bless them with your spirit, and together
Igsuon pagampo kamo aron kini ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kani o Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasang dayon, pinaagi nining panagbinaylo ay sa mga halad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manak kaninyo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Nagpasalamat kita sa Ginoo natong Dios. Santos naman Dios nga tunhag makagagahom sa tanan. Angayag matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayag sa tanan dapit pinagi na sa Kristo nga mong Ginoo. Kay diya kaniya imong gibago ang tanang mga binuhat. Ug ipambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios siyang giubo ang iyang imaya. Ug pinagi sa pagula sa iyang dugo dito sa krus. Ang kalibutan giatagan niya sa iyang kalinaw. Bisa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug naimo siyang tinudan sa kinabuhi nga walay katapusan alang sa tanan nga nagalagad kaniya. Musaban sa kagawaman sa langit nagapasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagdaig kami sa imong kalangdon sa walay hunong nga pagingon. Santos girikaw ginuwang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin ang Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo nga lawas sugigon ni Yesu Kristo among sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. Ikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipikas umihatag nining adto sa iyang mga
Susamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pabusa, mihatag ngadto sa iyang mga sa bagong tunghay kasabutan. Ang dugo may lalang kaninyo galang sa tanan mga tao, alam ng mga sala na pasaylo. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabaghaw na sa Kristo, naghalad kami kanino amhan, ngayong pangon sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon matugangog na lagad kanimo. Hinuwa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Nung dumiginong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanan nga mga giordinahan. Hinamdan ni usod ang maigsunan mo ng matay, nga langungan nga nabanaw sila. Wala nga mga matay diya sa inyong kaluwi. Badad silang tanan sa pagsudon sa kahayag sa inyong kalingi kaming tanan. Himo kaming aniyan na nakaando sa pinagong pining uban ni Maria, ang inang ulay si Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa inyong kalibuton, lakas sa katuigan, uban kanila ang ikang daygon, uban kong himayaon, pinagi ni si Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag danha kanimo makagagahong gamahan diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahanturan. Amen, amen, amen. Amen, amen. Gitubuan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga tunamahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon.
sa lahat ng masama. Mangayo kami Ginoo mo kaming luwason sa kanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahon aron tinabangan sa imong kaluoy nga likay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo samtang magapaabot kami nga malaunon sa pagbalik ni Jesucristo among manlubos. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibalaro ko kanino nga kung kalinaw ko kanino. Ay tanawa nga salig sa masimbahan ug silo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kaanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay nga Maana usap kanimo. ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos na nagawad ka sa mga salasang kalibutan. Kaluoy kami. Adios te quitolis, peccatamon Donamo despacho, donamo despacho, nobis Kilinaw ang kordero sa Diyos nga nagawag tayo sa mga sala sa kalibutan. Ang kete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Ang rosaryo mo hawak na
Palihog manindog ang tanan. Mag-ampo kita. Huwag makalawat ang litlong sakramento. Mahilunta kaming takos sa pagtambong sa bangketi sa langit. Kami ubag pagtahod, magapasidungog sa dumahan sa mahal nga Birhen Maria. Kinamang gipanayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mahal nga Birhen sa kuta, makagahom nga Dios kaming imong mga anak, nang alipay kaniyaman kami ubos sa Panalipod panalipod sa labing bulahan nga Birhen Maria, ang among pinangga nga Birhen sa kuta. Tugot na gumikan sa iyong panamuyo, makapabaturan kami sa kanang kayuhan sa lawas ug kalag. Maaga kami lakas sa mga kasakit na iyong kinabuhi, kung saan ang mga pagpalang, malikay kami sa kanang katalagman. Kiniaming kapangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel, San Sa Miguel nadalang kayo, Arcangel, kabahin kami sa pangubatan, Panaligdi kami batok sa mga panlimbong pagsayaw-sayawa, mapagsanang kami nadahayo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinagi sa gahong sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang dautang ng Espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa amang mga kalag. Amen. Manglingkod una. Pasalamat nining unang adlaw sa atong novena sa pagpangandam sa paniling sa mga payag. Pasalamat din masunod ng mga sponsors. Sa mga parokya, ang Conception Parish, sa Pangalaga Parish ug Balianga Parish. Ang in charge sa mga ABC Core Group, Katigi Parish. Pasalamat sa mga sponsors, ang San City Government Officials and Employees, Gaisano Capital Usanis and South Wing Mall, Park and Go Bake Shop, Gonzales Jewelry and Pawn Shop, Couples for Christ, Confradia del Santo Niño de Cebu Usanis Chapter, Philippine Ports Authority, o ang mga kauban sa apostolado sa Birhen sa Kuta, ato silang natagan o kapwa. Salamat kay Rio sa pagbulig ng unang adlaw. Una po October 1, Biyernes, ang mga sponsors ng mga parokya, Calamba Parish, San Nicolas sa Plaridel o Santa Cruz sa Luok. Ang in charge sa ABC Core Group, Santo Niño Parish, Tabi. Ang mga sponsors sa MISA, FIT Hardware, Maxi Ritz Corporation, Masanas Progressive Commercial, Dr. Ani Anti-Aging Clinic, Catholic Women's League, Sera Club ug mga kauban sa apostolado sa Birhen sa Kuta. Pasalamat usab sa tanan nga nahimong kabahin sa pagpangandam bisan tuod og daghang mga kakulian, kay ang in charge nato si Sister na apil man sa quarantine nya karon na-extended pa nga lang quarantine until atong aging 28 nya karon kay ni pahulay pa man si Sister sa muna nga ang IEBC mo'y ng nanangkamot sa paghatod sa mga sobre o uban pa nga mga pagpanandam. Salamat kayo sa IEBC Core Group uban ni Father Diding. Salamat kayo. Salamat usab sa ating mga kaparian nga mga karon si always Tatay Saki Multifalcon, si Father Diding Aguilar o si Father Daryl Rosales. Hinaot nga ugmapuhon at least madagang-daghan ta bahala og gi-extend ang GCQ. Hinaot pa unta. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo na kaniyo. Manaw sang kanimo. Huwag manalangin kaninyo nga Diyos. Ang anak kong Espiritu Santo. Tapos ng isa panlakaw kami dada ng gugmag kalinaw ni Kristo.
kadakuta, ikaw ipanaw, kami lihimong daghang mga panawluaw. Sa simbahan, hindi mong dakbayan, wani kalintiwa mo kami biyay. Daghang salamat kami pauli ka, sa Eucharistia kami magkahiusa. Teresa Puta, Nuestra Señora, de la Inmaculada Concepción, Iniyon mo de la Cruz Sinigpangin, mahal na Birhen, panalipin kami. Dalhan sa kawasan ang mong si Jesus, nananusaha sa guma sa Diyos. Sa anak mo si Jesus, nananusaha sa guma sa Diyos.